Bueno, mga higala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga inan. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Inan. Kini ako problema bahin ni sa reklamo sa among silingan ba tungod kay suod unta kay ming amigo ani sa una pero karon nagkabangi man gyutaon mi ani niyang duha oy. Og ngano na problema ko ani no inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo Pre, pre nan. Nakainom do pa kaadtong kanta na to nga nagjuit ang atong gipabuhatan na to og CD sa una? Asa na to katong wa mahalin? Oh, kato Pre. ba? Nganong ganing wa tumahalin pre? Usa ka paghalin na to limtan blungag to nga. Nga silong. Pero nainom ka atong kata pre. Nainom ka atong kata? Oh, inom kayo. Pangkama award to. Ha? Pangkama award to. Ano kama man ha? Wag dito makuma. Kama, sige kataho na daw kama man kana ni. Be kay basig may makadungog nga mga producer unya himo ang album ba. Buhatan lagi album pero puto album man giahak. Sige kato na lang larga. Sige kato larga. Larga. Kataho dito kanta nga mura tag gikasal do ha. Larga. Kana. Larga Peter Dios. You give your hand to me, and then you say hello, and I can hardly speak. My heart is beating so, and anyone can tell. You think you know me well, but you don't know me. Got it? Yeah. You don't know Kana, yeah. Autumns of each night. Kana, mayuhag ka. I long to kiss your lips. Kana. I long to hold you tight. Okay. So I'm just a friend. Kana. That's all I ever read. Mayuhag ka. You don't know. Okay, Joyta. Dang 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 dang. Practice mo niya doa. Oh, I never knew the art of making love, though my heart aches with love for you. I'm afraid and shine, I let my chance go by, the chance that you might love me too. Oh, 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 you give your hand to me, and then you say goodbye, and I then walks away beside a lucky guy. I know you'll never know the one who loves you so. No, you... Tasa dong, bro. No, you don't know me. Lakahan ka ta to, probida. Ito yung style ni mo eh. Lakahan ba ka ta? Ay, isa ba? Ato ako kasawa na ipadunin. Ay, butang. Inan! Ay, dai. Nga unsa man taon mo nag-inom manin mo diha nga happy ta man Semana Santa. Ako pa ninyo no maghinulsol na mo daan para sa inyong mga sa. Parihas na mo do Pedro diha. Ay, Ikaw na kay 16 Inan. Naman 16, ikaw na aka. Ayaw sa nakibulgar ako Lupi rin. ko, ani, lupi Gusto ko, na kong mahinulsol. Nangandam na kong magpinitensya ako. kana, mau na Ang problema lang kay Day problema dro. nalimot man ko unsay akong sa. Ka. Ah, Wakil mo. Karaan. Bitaw. Nay, bitaw, dai. Sa ato, pre, nalimot ka sa mga paghitabo ni mo sa una sa imong kinabuhi. Katong masaan ni mo kani adto ba? Nga katong mga dancer mo gipangkamag, ha? Kalimot. Nalimot sa giglog ko, pre. Diba? Murag, na-delete man ang tanan. Delete, ay. Sayon ra na, pre. Ma-recover ni mo sa delete, kanang delete, na ang mga na-delete adto katong sa
i-reformat rin mo imong utok. Ayaw lang, pre. Bitaw, ato i-reformat pre, para may dumdum kasi mo masaka ni ato nga kapangayuan po mo pasaylos, Ginoo. Para limpyo na ka. Ayaw lang lagi. Ano naman? Kaya na-delete na. Ngita pa magkagsamo ko eh. Samok mo taon na. Naunsam taon kay. Samok din na Okay, mo. imong i-reformat. Nya, mubalik tong akong asawa. Milayas naman to. Ano na lang, pre, nga hadlok kas imong asawa ka ni Adto. Mo nang hadlok ka nga mubalik siya. Balik na ito. Kumot-kumot kong tunglaw na ko to. Bisag, murag gikumot na tundaan. Uy, kaduya ka droy. May na makauna tamari. Aron kung manaway siya, awa na. Bawas lang nang iya. Bawas lang nang ako. Kapait, magsinawayay na. Wake, merce. Huwag yung meron din. Ka-animal, gito din tawhan na. Eh, huwag yung respeto. Dahil nga ka dahil. Yaw-yaw ka dahil. Kalagot. Ano kay? Nay, silingan ni mong suod ka ni Adto. Karon imo ng suod nga kaaway. Ha? Bida, basta son ito ka na. Nagdas ilang iro. Naali sa tuntungod, gipa ka, Diha, gipa, Diyagi-yagi pali. Sus. Bastusa to. Gahapon ako kabantay, anak. Nahibong kung anong daghan kayong hugaw sa iro na tuntukaran. Ay, nakitaan yun na ako ang ila ang iro mo hinungdan. Nga, ang saban? Asa ba ron? Napasa itong tungod? Ha? Napabasa itong tungod? O, saban ko na. Napat tuntungod? Naapa tingali. Di ay ba? Ako tuon, ba? Pwede din mahimo da. Pagtuon na to! Labayan na ang talisugaw si Ro! Uy, inan! Hoy! Masige mong mahinay kan, ha? Ayaw panapat! Puspusira! Ay, hala, kanahan na ba ni tawhan nag-uto? Asa man kaning kanahan eh. Huwag man din isa mong tungod. Sakpan pa dahil. Sus! Na! Ay lang, wak na ako maabti. Abtan pa na ako. Nya, maabtan pa! Bugot sa ito, itong kanahan. Yak. Oh, uy! Sabi ako natumban. Tamo! Hey! Oh, turay! Ora din kanahan eh. Karo ka tawana ka? Recorded by X Thunder Gaming. Oh, natural. Ha? Tuloy. Natural kay dili man na maayo yung ibuhataon. Nya, reklamo ka. Diha, tubang. Oh, okay ako! Mga tubang tas barangay yan eh. Hadlo ko, da, bisag asa pa ta. Bitaw! Magtilag nanay pa ta, magtilag nanay. Talik danay, di kay tilak danay, ha? Talik danay, day. Bisag magtalik danay pa ta. Tubang ta, di ka magtilik danay. Sige, giha, tubangon ka, bisag asa pa sa isi-isi. Mukiha ka, tubangon ka. Ha? Pero tayo sa duhal kita wana, sila pa'y makahimog sayop, nga sila pa'y masuko, iso bagyo kayo. Maungawan ako pala biya itong mga dawa taon. May ato rin ko sa barangay, sa abong barangay captain, aron ikiha sila. Kunya, may abot ang adlaw nga nagatubang na mi. Dong, awang naong sa iyang asawa. Pwerte yung isuga. Ano, adlaw ka? Iso pong naong ni mo, Ang saan man dong, inani ka ni. Oh, kana, isog ka na, kana. Isog ka lang. Ayaw, sana, mura kang kaututon, anak, lain. Ay, kaamo, sige to. Sigahin mo mata, siga. Kung siga na galing yung mata niya, makita mo yung asawa, sigahin mo ayo. Siga po ng imo, pasigahin mo. Sige, anak, dahi ha. Ha, wa sa kay baw nga masiga panis pustis veko ni akong mata. Kini ay. Kana dong. Labi na. Wag, ubo na ka. Nisudlok mo, di mo kalimutan ko. Ubo ka. Tapuya, uy. Ikaw na lang, pi. Ay, nana. Naabot na gyud. Nanaskap. Kapila naman gud ko makakita ni Yakap nga magdasiyas ilang iro. Unya atos among tungod gyud pakalibangon. Unya di ra man nila hipuson ang hugaw sa iro. Di man na maayo ang ilang gibuhat kap no. Nga naman kap, amo din ang pagbuot. Nga pagbuot mala sa iro kung asa siya mo pagawas siyang hugaw. Aloy, hilom di ay. Oh, sa pa diya ikaw mo hilom. Sulti lang na suya ka ba kay wa mo iro. Hala, wa bitaw mi iro. Pero nami dragon. Gusto ko ibapaak na kas dragon? Gusto na. Vida, paglagkot ka ni Karon, kitkiton ko nila misa na. Wala. Pahilom mo. Siya may pahilom makapay. Kay bisag wa siya pangutan amo tingog lang kalit wag batasan. Ikaw mo wa batasan, wa kay batasan. Ha? Ibong kinaiya, way batasan. Kahilas ba nimo? Ako ay batasan?
Ikaw, naong palang daan mo, wa na'y batasan. Ang hilom lagi mo! Ito maglagot ka ni kon. Kitkiton ko ng lamisa ba? Inang kitkita. Inang kitkita! Ayaw lang, Kap. Ayaw lang. Kaya di na may kakadot, ana. Di ka kadot, ana. Magdisod naman gali ka kit-kit ampaw ka na pagkakabisa. Hilom! Day, ilum lang, day. Ayaw lang patingog dia, o di ka bang tanong, kapitan? Oh, naaramal di ay na. Allah, kasaba. Hilom! Ay, kasaba. Kitkitong ka ng suwang ni mong baog. Hilom lagi! Aw. Oh, utro ko pa. Kitkiton ko ng liyaw ni mong baog lang. Paminaw mo. Hindi inyong away, gamay rin eh. Ha? Inyong munang ako ay kunyog pasok ha? Di ko gustong ma-stress. Mga palihog, behave. Sorry, Kap. Sa ako nang ingon kanang inyong away, gamay rin eh. Pero tungod sa inyong mga garbo, ha? Inyo lang gipadako. Dili na maayo eh. Hapit na Semana Santa. Panahon na nga maghinay-hinay na tagpaghimas mo. Ay, mas mo, Kap. Oh, himas mo naman hinulsol di ay. Biyaan na nato nga atong mga sala o magbag-o na kita magpinasaylo. Ay, dili kay magdinom tanay. Ha? Gusto mong malangit? Gusto ko, kapoy nga. Kasi di gusto. Ikaw, stoy. Gusto ka malangit? Gusto, Kap. Ikaw dito. Gusto kayo, Kap. Pues, pag pinasaylo ay ka mo, huwag tangan ninyo mga kasina, mga pagdumot o sa pa diha. Kaya ang Ginoo nagtanaw ka nato, ha? Kaya kung kinsa katong dili makapasaylo sa ilang isikataw, dili usab pasayloon ngadto sa Ginoo. Ako, Kap. Nakasabot mo? Uy! Kap, ako, walagi ko ni mo pangutan ako, makapasaylo ako. Sorry na limtanda. Ursa ka man, Brihida. Gusto ka may impyerno? Oo, Kap. Gusto kayo, Kap. Sa! Oh, usa di mo pangutan Kap. Brihida, di man maminaw, ha? Magdanghag man lang. Ingon ko, gusto ka bang ma-impyerno? O dili taon, Kap, oy. Oh, kana na ramaday na. Itando ka na gyud. Okay. Sugod karon, wag tangan na ninyong inyong mga kasilo, mga kahiubos, mga kasuko. Ha? Kay ing anak permi mo. Dapat ta dili kay mga silingan rab kuno magtinabangay. Kay kung dunay mahitabo ninyo, wala ang usa nga makatabang ninyo kun dili kamura man nagsilingan. Mao nga paghoy-hoy mo. Okay ba? Okay, Kap. Okay, Kap. Good, very good. Sige, paglamanuhay mo. Ug mahimo pag naksanay mo. Kay hapit ng Holy Week. Panahon na sa pagpinasayloay. Og, sorry, naminaw mo ha. Paghimoon nga tradisyon sa mga Katoliko karong Semana Santa ug kana mao kanang gitawag og sinakulo ha. Usa ka pasundayag sa kaagi giunsa pagsakit o pagkabanhaw sa atong Ginoo. So nakinahanglan tag mga tao. Nakadungog mo alang sa muda sa mga papel sa atong sinakulo sama sa Ginoo. Ako, Kap. Hindi bang hambog, Kap. Ako'y das ginoo kay testa mo, tepain sa unas tablado. Ako, Kap. Kay master ki ko na. Maigi ko na, Kap. Ako, Kap, kay tepail. Sige. Ano na lang na. Ikaw dito, ikaw mao'y muda sa papel sa Ginoo. O ikaw inan, napa may bakante. Ikaw na lay das Hudiyo, ha? Subot kita. Okay na kawa na, Kap. Okay. Okay kayo, Kap. Aha. Pasensya ka na inan, ha? Saon ako may napilian mamay mong Ginoo. Saon, masangayan mo ko himo. Masangayan kong himong Ginoo. Kay sudagway, no? Sorry, ha? Ako'y napilian. Okay ra, pre dito gabiyan na. Okay. Siya mo ay gipili. Kay sip-sip man siya sa kapitan. Ay, saba. Nagsaba ba ay tinuod man na? Buti ha. Aron mo na gupot ba? Recorded by X Thunder Gaming. Si Dido gyud ang nadataon sa papel sa Ginoo. Wag ako may gidaan sa Dio. Surtiha lagi nako. Nya niabot ang adlaw sa Biyernes Santo. Nagsugo ng sinakulo. Okay. Kompleto na ang tanan, ha? Inyong mga costume raman, ha? Ang midas Ginoo, nakailis na. Kailis na ko, Kap. Good. Maunay artista. Uy, ama, Hudiyo, nakailis na. Ready na may Kap, ready na kayo. Good. Very good. Uy, kangayan pa ini mo inahan. Ay, mo costume na, anay na. Og sa imong bangas, Kini. o pagkahudiyo, kini mo. Diho bitaw gyud. Salamat kay Kap. Kami na mo, ha? Uy, Okay. ikan diri, magpasaan ka dido sa cross samtang magsunod nimo ang mga Hudiyo. Anya.
Nya ikaw na'y bahala nga mo acting, ha? Masukamod ka. Basta kay acting yun. Looy kayo sa Kristo mo na imong acting yun, ha? Eh, dadon naman ka dito sa Kalbaryo. Ngadto ba sa... adto ka dito ilansang sa krus. Mao nga acting yung maayo, ha? Okay. Acting yun, do. Sa'yo na nagap. Sige, Hinay naglakaw, do. Para dugay mo. sige, pwesto na mo. Dong, Ay, day. picture sa ang ayaan na ni mo nagdaan ng hudiyo dong. Uy, kasi hudiyo pag hindi mong naon sa tinuod nga hudiyo. Ikay dahil sa uban dayo. Kani, picture sa doha. Ayaw, Hirudia ka, hirudia. Sige. Ikaw sa una pisto dito dapita ay. Sige. Salamat kayo. Okay kayo? Okay kayo. Ayun na niya. Tayo sabi. Isngaga silang. Hilis nga gid diha. Okay, mercy. Okay, day. Pwisto na ko. Alatigo nimo to ara ha. Lagi. Taka lang kag butang. Tara. Kita na ko. Pero time pa oy ngano man nang latigo man na imonda. Ang uban lagi man kauban nimo hudiyo, bangkaw lagi og espada ilanda imo latigo. Ade, palain ko na hindi. Ang ko espada skillet daw. Nasa di ay. latigo. Sige dong akong videohan ha. Giday. Kaya akong i-post nga ikaw may nagda sa papel sa hudiyo. Okay, ne. Good luck dong. Thank you, day. Unya, sa diya magsugo ng sinakulo, nanamis karsada. Ang samtang pasaan sa iparidido taos cross. Kami namin sa iyang luyo. Unya, kay Hudiyo lagi ta. Ngayon kay ko. Mga latiguhon gina kong ginoo. Samaan ni ay. Gini pa! Agay! Sana. Agay! Hinay lang yung lakaw, do. Hinay lang. Para doon kayo tababot sunahan. Ay! Agay! Tinuon ni ayay! Hinay lang lagi. Hinay ba? Ayay! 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 Sakit ha! Tama, bitaw hinay lakaw kay hinayon sa nako. Ay, sige, reklamo kay Agay! bati ang gibati ni Kristo samtang nagpasan siya sa cross. Sige. Ano na mayo? Sakitan siya? Ha? Huwag man siguro. Igor sa niyo itong samanin. Agay! Utong lang. Utong. Ay, lagi. Reklamo lagi, bina. Sige. Alakaw, mga duwak lakang. Ana, usa. Duhap. Duhap lakang ni mo. Mao ni mo, ha? Okay, lakang na sa duhap. Agay! Sige, bati mo. Oh, paay. Usag tunga lang. Initikang ni mo. Usag tunga. Kana, tikang. Sukarap lagi ka. Sukarap sa mata. Sakit na kayo. Labros yung buko-buko. Salamat ka. Pakiyo ka. Unsawa ka. Suka na ni mo. Uskon mo ni mo. Sakit kayo. Pagkita. Tikay ka usadong. Tikay ka usadong. Sige, kana. Isang til. O, dapat. Bagay na. Sige, Bagay ka. Bagay ka. Mga problema taon, kikiha kong dito, kikituyo ko nung ako taon. Nga, kusok kayo ko nung akong bunal, kay kusok ko nung kayo, kay galagot ko niya. Hinay naman to, kada tikang do tikang bunal man na yun. Unya, kinanglan man ko nga, latiguhan ko siya, kay siya man sang mga ginoo, naman na script. Nga, suko rin siya, kikiha noon ko. So, amin na ako, magpreso ba ko ani, nga, sinakulo man to ang gibuhat. O sa kung kami pasultihon, inan. Ate Pres? Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Ina Ate Pres. Inan. Oo, kung ano si Dudong Ina Ate Pres, kanang salbayso. Nga naman. Namo gi sinakulo ay kontra sila, pre. Aha. Amigo ni sila sa iyahang silingan. Karon nakakontra tungod kayang iro sa silingan bisag asa lalibag iadto gi tao dito sa iyang bay. Tugkaran. Karon gihusay sila sa kapitan. Kinala mag-uni mo. Karon si Bernie Santo doon natin sinakulong moon. Kuan kanang ana amora ni kanang interaction mao siguro mabudabam. Adil interaction ba kanang murag magbuhaton ang kaagi sa Ginoo buhaton ba? Reenactment mao ni reenactment mao ni siya passion. Mao na. Si Dido minaw yun. Si Dido si ingon gyud si Inan ako lida kay artista akong si Pail. Pail kisa to tay Pail. Pail ka tutor.
Katawa. Katawa si Jinjin sa interaction. No? Reenactment eh. Mauna na Onya, si Bulalis gyud si Dido. Nga ako lang. Kay ako lang idas Ginoo, deportil ni payang inan. Si inan kay may pagdumot pa natin pres. Paglakaw-lakaw dito sa daan natin pres kada duha kala ka bundalag bayo. Kada usa ihadong usa duha nya itog ka di butil. Ana las taas. Pag ana is taas bundalan so kara. Taon, uy. Hanggaw, ginis ina, no? Idagin ni inan. Berbuy. Anya, nagsumbagay ito, nadugay. Ay, nagsubagay, sukol ng Ginoo na. Abiba sa mga tao, tipres, kana, diya, bab, sukol Ginoo, sukol. Kana ginoong sukol ko diyo. Astang kubota. Kanggaw. Nagkinihayin na sa balik at tipres. Mao ni, saon lang kuno niya, kiham sa balik. Ay, pasayluan mga kinang hinanggaw rin mo dito, tipres. Oh, lagi pero gisakitan, mag-tao to. Oh, limang kag balik tao buko-buko, ang gusok sa buko-buko, balik. Ay, luoy kayo, bunalag kusog kayo, pero tigor to ate pres. Nya gibunalas espada. Mao ni nga nagkakinihaay gud sila ate pres. Kato di mo kung Ginoo diri sa San Roque mamaling kuliat. May dito man kung gipadupas cross wala man magakaw. Awa kay interactment. Wala may reaction. Na pero di kanang pagkalas dusis udto si aning Iking Gutierrez, na naman may daan sa cross. Wala pa man may maglakaw rin maglakaw sa dalan, wala Say, man. di uns ikay Ginoo. Oh, City Palabras diri sa Ngano di Roque. man kay Judas. Ha? Ang gihimong wala ang gihimong sa kong kilid sila si kanang aning Santi Perez. Kasi nito eh Tiago. O si Tiago sila mo yung katong duha ka kawatan o sinami. Oh, Dimas, Wala may udiyo kay kanang kuan man kanang nagdupa naman. Nagdupa naman. Apan mao lagi pa kagabi eh. Nangita mo may gwapo na yung mga bata ng Ginoo ay nakabuhi. Sino nakabuhi? Pep, ani ang paambit ko yan? Lucas 9, versikulo 23. Ug mingon siya sa tanan, kung may buot musunod ka nako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasaan siyang krus sa tanang adlaw ug magsunod ka nako. Eksakto kini nga buhat ni Dido nagpasaan siyang krus no? Oh, apan si sa tingani mo guliat adili ko mo Dido. Inan ko. Nya si Dido, Oh, ikaw mo yung inan, kiningking diri nga magdumili siyang kaugalingon, murag dahalam, murag wala ni matukma sa imo. Kay ang imong paglatig ko niya, doon naman kay gihambin na pagdumot. Oh, dili bitaw. Oh, wala ka matakdo dire no. Kay kingon diri nga magdumili sa iyang kaugalingon sa ato pa unsay imong mga gusto, unsay imong ipadaplin. Oh, magdumili sa imong isurrender dito so ang kaning nato mga magkinahay sila. Ang kapitan ra sa mo ilang direktor sa ilang kuan ipahusay na niya. Pa, yo saya na kap ikaw man Oh, nakita. ang kapitan may mo direktor na pananglitan og sa husay unya aw magkita na dito doon na ba kay pagdumot sa pagbunal nimo og imo apan matupan mo kasunod naman kaskuan kasunod naman ka script Kada duhakti ka kuno ba bunal man. kasunod naman kay nga dapat ug napay best actor ikaw may best actor Ikay best actor imo ato. man gituman Ako or ang katong gibunal mo na. dili ikaw imo man kasunod naman ka script sunod na siya. wa man ka gibutan dito nga hinaya pagbunal Wa kusog yun. Kusog yun kay. ba? Mo gibuhat sa subagol katong Passion of Christ. Makita mo to nato nga katong galing shooting nga nasamad gyud ang tinuon ni na buko-buko ni Jane Cabalcia to. Kaw kito gadas Ginoo. Oh, natinuod gito ang katong pagbira gyud na igog gyud nada gyud ing unod. Tinuod gito. Dugay siya nakabalik atong shooting kay gipakita mo to sa the making gud ato. Dugay siya kabalik shooting kay tinuod gyud nga nalangkat ang unod siyang buko-buko. Oh, nya gingnan mo siya ni Mel Gibson nga ikay padadoon ako ani pero ayaw na gyud dag lying role. Wa na gyud na siya pelikula ron. Gibayaran na siya sakto ni Mel Gibson. Kay pati madako ang kita ato. Mao na Jim Cabalsim siguro nang may ko gada ana tanawa. Nahog yung to reality nga Di na gyud nausab gyud siya bam ato nga kuan time. Nausab gyud siya katong gidana katong gada sa yawa, katong gada bata. Kuan to sa ETS to siya dito siya mo Ginoo. Pero atong higayon na nga nakita niya Jim Cabalsi pag shooting. Nakukuan gyud siya nga Ginoo gyud iyang nakita. Mao ni balik sa Katolik. Ibalik sa Katoliko. Siya may gimilagruhan. Oo. So maayos nga salamat sa atong nag-acting sa Ginoo nga maayong pakadala pod niya. Maayo kay kayo. doon na may nakaagni nga nag-usap siyang kaugalingon. No? Pero na. Pero Karon kaning kabuang nila nga binunalay. Kini kabaghuan karon lahi naman. Ano man? Mga bayot, ilan dang sa cross? Ano? Gisinggitan bitaw ko gulyat, gila ko sa kanila. Mga bayot, ilan dang sa cross? Umingon man nila nga ang joke. Managanta. Ana,
Karon singgit ko Pedro. Sige. May mga bayo sa dakan! Dako yung lansa. Salamat sa mga dito lupas naman. Kung ako ang puzzle, Armin,